Praise the Lord. Kumusta na kamo mga kaigsuunan? Hinaot nga nagapabilin kamo nga lig-on, marinahon ug malipayon taliwala niining atong sitwasyon karon. Ikawalo na karon nga Domingo sukad nga nahunong ang atong panagtigom gumikan sa nagapadayon nga pagsamok niining COVID-19. Apan bisan pa niini, mapasalamaton kita sa Ginoo kay nagpabilin paghihapon kitang buhi. Sinangkapan sa Dios sa tanan natong panginahanglan, piskay atong panglawas ug luwas kita gikan sa hulga niining COVID-19 virus. Wala pa kita masayod hangtod kanos ang mobalik ang atong normal o naandan nga kahimtang. Apan angay natong sayran nga sa tanang panghitabo o sitwasyon sa atong kinabuhi, ang Dios adunay katuyuan niini. Maayo man kini o pangit man nga kahimtang, ang Dios nagapamuhat diha sa tanang butang alang sa atong kaayuhan. Bisan pa man niining pagsulay nga midangat sa atong kinabuhi karon, kinahanglan kay balo kita moatubang o mo-respond niini pinasikad sa gitudlo kanato sa pulong sa Dios. Mao kini nga ang atong mensahe karon magtudlo na usab kanato kalabot niining mga pagsulay nga atong nasinati karon. So pahimutang kay sugdan na usab nato ang pagbatbat sa mensahe sa Dios niining adlaw nga nagauluhan. The unspeakable joy over trials, o ang dili matukib nga kalipay labaw pa sa mga pagsulay. Ang atong text ana nato makita sa 1 Peter chapter 1 verses 6 to 7. Magampo kita. Ginoong Dios, salamat sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga kami makadungog na usab sa imong balaanong mensahe. Tungod kay mao gayud kini ang among gikinahanglan ilabi na karong panahona nga nagaatubang kami niini nga pagsulay. Hinaot paunta nga ang imong mga pulong karon mao'y maghatag kanamo gahom aron magpabilin kami nga lig-on, malinawon ug malipayon taliwala niining pagsulay nga among gisagubang karon. Busa i-bless ang imong mga pulong ug i-bless usab ang imong mga katawhan nga nagasunod niini nga mensahe karon. Panalangini pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mga igsoon, ang atong basahon ang ato ang text sa 1 Peter chapter 1 verses 6 to 7. In this you greatly rejoice, though now for a little while, if need be, you have been grieved by various trials, that the genuineness of your faith, being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to praise, honor, and glory at the revelation of Jesus Christ. Sa Cebuano, nagaingon, tungod niini, maglipay kamo bisan may miabot karon nga nagkalain-lain nga mga pagsulay. Kay kini nga mga pagsulay, lumalabay lang, o kinahanglan nga masinati ninyo. Aron masulayan ang inyong pagtuo, sama sa bulawan, nga gisulayan sa kalayo, aron masayran kung tinuod o dili. Apan, mas mahinungdanon ang atong pagtuo kaysa bulawan, nga mawala lang. Busa kung mapamatud-an nga ang inyong pagtuo tinuod gayod, daygon niya kamo og pasidunggan sa adlaw nga si Hesukristo moabot. Praise God. So atong himay-himayon kini nga passage nga gihatag kanato karon aron makuha nato ang mga mahinungdanong mga punto nga makatabang sa atong espirituhanon nga bahin. Unang punto nagaingon, ang tanan muagi og makasinati sa mga pagsulay. Sa ato ang text sa verse 6, tungod niini maglipay kamo bisan may miabot karon nga nagkalain-lain nga mga pagsulay, kay kini nga mga pagsulay lumalabay lang og kinahanglan nga masinati ninyo. Trials are common to all people, makristohanon man o unbelievers, ang tanan makasinati gayud sa mga pagsulay sa kinabuhi.
Most of the trials are common to believers and unbelievers. No specific trials intended for believers or unbelievers only. Dili ta makaingon nga kini nga klase sa pagsulay para lang ni sa mga magtotoo o kini nga mga pagsulay para lang sabni sa mga dili magtotoo. Kitang tanan lagmit makasinati sa samang klase sa mga pagsulay. Ingon din na sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13, walay pagsulay nga moabot kaninyo nga wala usab nagaabot sa ubang mga tao. So alang nato nga mga Kristiyanon, trials are part of our Christian life. Trials are unavoidable for Christian believers. It is a must. Every believers should suffer on it. Tanan nga mga Kristiyanon, muagi gayud niini nga pagsulay, nga kini nga mga pagsulay moabot gayud sa tanang tao. Gikinahanglan gayud nga maagian sa matag usa ilabi na sa mga Kristiyanon. Ingon sa Acts chapter 14 verse 22, ilang gilig-on ang mga magtotoo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon, kinahanglan muagi kita sa daghang kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Take note, ang mga Kristiyanon, kinahanglan muagi sa daghang kalisdanan aron nga makasulod kita diha sa gingharian sa Dios. Ba? Ingon sa 1 Peter chapter 4 verse 12 to 13, mga hinigugma, ayaw kamo katingala sa masakit nga pagsulay nga maabot kaninyo. Ayaw ninyo isipa nga kahibulungan ang nahitabo kaninyo. Hinoon, paglipay kamo, kay nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo. Og mahingpit na gayud ang inyong kalipay kung ipakita na niya ang iyang gahom sa tanan. So dili ta matingala og mangutana ngano nga daghan mga pagsulay nga atong masinati nga unta Kristohano naman kita. Ingon ang pulong sa Dios, kinahanglan muagi kita sa daghang kalisdanan. Muagi kita sa sigpit nga pultahan og lisod nga dalan nga maghatod kanato sa gingharian sa Dios. Amen. Ikaduha, kini nga pagsulay dili molungtad o lumalabay lamang. Sa verse 6 gyapon, tungod niini maglipay kamo bisan may miabot karon nga nagkalain-lain nga mga pagsulay, kay kini nga mga pagsulay lumalabay lang o kinahanglan nga masinati ninyo. Kini nga mga pagsulay lumalabay lang. O di ba na nato igsoon nga kini nga mga pagsulay nga ato ang nasinati o mga pagsulay nga ato ang giatubang dili kini mulungtad kundi mulabay lamang kini. Moagi man kita sa mga nagkalalaing mga pagsulay apan hinumduman nato nga kining tanan lumalabay lang. Ingon si Paul sa 2 Corinthians chapter 4 verse 17, ang mga kalisdanan nga among giantos dinhi sa kalibutan dili bugat o lumalabay lang. Sa ingon niya, ang kalisdanan nga among giantos dinhi sa kalibutan dili bugat o lumalabay lang. Dili bugat o lumalabay lang. Dili bugat, that means makaya nato. Makaya ra nato ni nga mga pagsulay. Kay dili bugat o gawas pa ni ana, dili ni magpabilin hangtod sangtod kunili mulabay lamang kini. Ato pa adunay katapusan o adunay kasulbaran ang mga pagsulay sa ato ang kinabuhi. So ayaw og kaluya kay nagsaad ang Dios nga dili ka pasagdan panahon sa imong pagsulay. Saad sa Ginoo o bananta niya panahon sa ato mga pagsulay na ang Dios nga mutabang kanato. Sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13, ingon ang pulong sa Ginoo, walay pagsulay nga moabot kaninyo nga wala usab nagaabot sa ubang mga tao. Apan kasaligan ang Dios sa iyang saad nga dili niya tugutan nga sulayan kamo labaw pa sa inyong maantos.
ug kung moabot man ang mga pagsulay kaninyo, maghatag siya pamaagi aron maantos ninyo kini. Diba? So ayaw kabalaka kay ang imong pagsulay nga gialaw sa Dios sigon lang sa imong makaya. Tingali parihara ang ato ang mga pagsulay nga giagian. No? Tingali parihara nga gisulayan kita diha sa butan nato sa mga panalapi nga bahin o sa financial nga bahin. Pero ang uban, ang ilang giatumang nga mga problema sa financial, ginatos lang nga problema. Ginatos lang nga problema ang iyang gipas-an kay maura ang iyang makaya. Ang uban, linibo. Kay kaya ra usab kini niya. Mao kini ang gialaw sa Ginoo siyang kinabuhi kay kaya niya kini. Kay may sa Ginoo di na itugot ang mga pagsulay nga dili nato makaya. Pero ang uban sab gisulayan diha sa minilyon kay sayod ang Dios kaya usab kini nila. No? So bisan asa man diha nga level ang imong pagsulay atong pagsulay sama ra atong pagsulay nga naa sa financial nga bahin. Apan nagkalanlain ang level na ini nga gihatag sa Ginoo sumala sa ato ang katakos sa pagpas-an ni ini nga mga pagsulay. Una nga dili ka mabalaka kung gialaw man ni sa Ginoo na sayod ang Ginoo nga ato kining makaya. No? Og labaw sa tanan ingon ang iyang pulong, ingon sa dinhi ug kun moabot ang mga pagsulay kaninyo, maghatag siyag pamaagi aron maantos ninyo kini. Diba? So pasabot ni ana nga ang Dios usab maghatag sa pamaagi aron maantos nato og malampasan nato kini nga mga pagsulay nga iyang gialaw sa ato ang kinabuhi. Busa salig lang ta sa Dios panahon sa ato ang mga pagsulay. Ikatulong na butang. Unsa kini nga matang sa mga pagsulay? No? Verse 6 gyapon ang ato ang text na to. Tungod niini maglipay kamo bisan may miabot karon nga nagkalain-lain nga mga pagsulay. Kay kini nga mga pagsulay lumalabay lang og kinahanglan nga masinati ninyo. So unsay giingon niya? Unsa nga mga pagsulay? Nagkalain-lain nga mga pagsulay. No? Ingon pa sa James, various trials or all kinds of trials. Sa James chapter 1 verse 2 ingon rin ha, mga igsoon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay muabot kaninyo. So, unsa nga pagsulay? Tanang matang sa mga pagsulay. Tanan nga matang sa mga pagsulay nga imong nasinati o masinati o nasinati sa uban o taman sa moabot sa imong unahuna nga mga pagsulay. Kanang tanan posible nga masinati usab nato. No? Kay ingon ang puro sa Ginoo, nagkalain-lain nga mga pagsulay. So muna siya no ang mga matang sa mga pagsulay nga sagad maagian sa mga Kristiyanon, nagkalain-lain nga mga pagsulay. No? So ingon nga dili pareha og level ang ato mga pagsulay. No? Pero kanang imong gidala nga pagsulay mao na ang imong makaya nga gialaw sa Ginoo. Nakita nimo nga ang uban grabe ka bugat pero gialaw na sa Ginoo kay makaya nila na. Pero tan-aw pud nimo nga ang uban grabe ra pud na iyang pagsulay, kasimple kagamay ra ni ana, no? Pero alang kaniya bugat na ug mao ra pud na ang iyang makaya. So nagkanlain nga mga pagsulay ang ato ang maagian, no? Gisgutan din sa pulong sa Ginoo. So ikaupat nga butang ato ang makita dinhi sa ato ang passage mao nga malipayon kita nga mga tubang sa mga pagsulay.
no, sa verse 6 gyapon ingon nila, tungod diini maglipay kamo bisan may miabot karon nga nagkalain-lain nga mga pagsulay, kay kini nga mga pagsulay lumalabay lang og kinahanglan nga masinati ninyo. Sige ingon, tungod diini maglipay kamo. So malipayon kita nga moatubang sa mga pagsulay. Unsaon man nato pagatubang kini mga pagsulay nga moabot sa ato ang kinabuhi? Magsubok ba kita? Maluya ba kita? Madiskurahe ba kita? Masuko ba kita? O magbagot-bot ba kita? Mao ba kini ang angay natong buhaton sa dihang maabot ang mga pagsulay sa ato ang kinabuhi? Dili, ang giingon sa pulong sa Dios mao nga maglipay kita. James chapter 1 verse 2. My brethren, count it all joy when you fall into various trials. Sa Cebuano giingon, mga igsoon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay muabot kaninyo. Din diha sa 1 Peter chapter 4 verse 12 to 13 ingon po diha, mga hinigugma, ayaw kamo katingala sa masakit nga pagsulay nga moabot kaninyo. Ayaw ninyo isipa nga kahibulungan ang nahitabo kaninyo. Hinuon, paglipay kamo. Kay nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo. Og mahingpit na gayud ang inyong kalipay kung ipakita na niya ang iyang gahom sa tanan. Di ba? So unsa ato baton sa dihang maabot ang mga pagsulay sa ato ang kinabuhi? Ingon ang pulong sa Ginoo, hinuon paglipay kamo. Count it all joy og isipa nga bulahan kamo kung maabot kaninyo ang tarang matang sa mga pagsulay. Word, di ba? Oo, kung atong lantawon nato in human point of view, the word gayud kay kinsabay malipay kung hasmaganta sa nagkanang laing pagsulay. Di ba? Mura og laing kay tan-awon nga ang tao nagmalipayon sadya sa diha nga gibundakan siya sa mga pagsulay. But kung masabtan nato ang pulong sa Dios ug kung lantaw nato kini nga kahimtang in God's point of view, definitely we could say that the unspeakable joy over trials is real. Kay naa di ay nindot nga katuyuan ang Dios sa mga trials nga moabot sa ato ang kinabuhi. No? So dili na ikatingala, ilabi na sa mga Kristohanon nga nakasabot sa pulong sa Ginoo. Ug di na ikahibulong nga makita nato ang usa ka Kristohanon nga bisan gibundakan siya sa daghan nga mga pagsulay, mga problema siyang kinabuhi. Apan daw di nato makita nga nagmasulubon siya. No? Di nato makita nga daw naapektuhan siya sa iyang problema. Tungod, ug makita nato nga daw malipayon lang gyapon siya tungod kay nasabtan niya ang pulong sa Dios. No? Ug nasabtan niya nga kining tanan nga mga pagsulay nga miabot siyang kinabuhi adunay katuyuan ang Dios luyo ni ining tanan. Alright, kalima nga punto, unsa ang katuyuan sa mga pagsulay? Verse 7. Unsay katuyuan sa mga pagsulay nga miabot sa ato ang kinabuhi? Kining nagkaranlain nga mga pagsulay nga gitugot sa Dios sa ato ang kinabuhi. Ingon ang verse 7, aron masulayan ang inyong pagtuo sama sa bulawan nga gisulayan sa kalayo aron masayran kung tinuod o dili. Apan mas mahinungdanon ang atong pagtuo kaysa bulawan nga mawala lang. Busa kung mapamatud-an nga ang inyong pagtuo tinuod gayud daygon niya kamo og pasidunggan sa adlaw nga si Hesukristo moabot. So unsay tumong og purpose sa pagsulay sa atong kinabuhi? Ingon diha, aron masulayan ang inyong pagtuo, aron masulayan ang atong pagtuo. Kay ingon pa diha nga sama sa bulawan nga sulayan sa kalayo. Ingon usab ni ana ang ato ang pagtuo nga sulayan usab
no, sa kalayo. Apan dili sa kalayo nga sama sa pagsulay o pagtest sa bulawan nga init. Apan ingon usab niya na ang gihulagway nga gitawag og mga fairy trials nga daw kalayo, no, nga ato ang sagubang sa diha nga nagatubang kita sa mga dagko nga mga pagsulay sa ato ang kinabuhi. Sulayan, no, sama sa bulawan. Yung pa nga kung ang bulawan sulayan, manggani nga kini mahanaw lang unsa pa ang ato ang pagtuo nga labaw pa sa bulawan. Muna nga sulayan gayud ang ato ang pagtuo. No? Sulayan ang ato ang pagtuo aron masuta nga kung kini tinuod ba. No? Aron pagsuta kung kini tinuod ba ngano kay naa di ay fake nga pagtuo. Ay sulayan man aron masuta kung tinuod. Yes, adunay fake nga pagtuo. Diba? Ingon sa James chapter 2 verse 26. For as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead also. Ha? So sa ingon niya na nga masulayan ang ato ang pagtuo. Pinaagi sa ato ang mga buhat. Pinaagi sa ato ang mga aksyon. Pinaagi sa ato ang mga response, no? Diha panahon sa ato ang mga pagsulay. Unsay atong reaction makita unya nga ato ang mga buhat panahon nga kita sulayan o diha masuta kun unsa ba katinuod ang ato ang pagtuo diha sa Ginoo, di ba? Sulayan, no? Sa James chapter 1 verse 2 to 4, no, sa ato ang iskutang ina, mga kigsuonan ko kang Kristo pagmalipayon kamo kung moabot kaninyo ang nagkalain-lain nga mga pagsulay kay nasayod kamo nga ang mga pagsulay sa inyong pagtuo mamunga og pagkamainantoson. Busa antusan ninyo ang tanang mga kalisdanan aron mahimo kamo matarong hingpit og walay ikasaway diha kaninyo. No? So nagisgot nga sulayan gayud ang atong pagtuo, no, aron kini mamunga og pagkamainantoson. Ato pa nga sa diha nga masulayan kita atong malatas ang mga pagsulay nga moabot sa ato ang kinabuhi. Mates usab ang atong pagkamainantoson. That means nga kung maabot na sad ang lain mga pagsulay sa ato ang kinabuhi, dili na lisod kanato ang pag-atubang ni ana nga mga pagsulay. No, kay nalampasan gay nato ang una nga mga pagsulay. So wala rason nga dili usab kita makalampos sa moabot pa nga mga pagsulay sa ato ang kinabuhi. Pero, no, mo ni bantayan nato. But let us make sure nga kung mag-antos man ta, unang kasinati man ta sa mga kalisdanan, kini tungod kay gisulayan sa Dios ang atong pagtuo. Dili kay consequence kini o silot sa Dios sa ato ang dili maayong binuhatan. Ingon sa 1 Peter chapter 3 verse 17, mas maayo pa nga mag-antos kamo tungod sa inyong gibuhat nga maayo. Kung mao ka na ang kabubuton sa Dios, kaysa mag-antos kamo tungod kay nakabuhat kamo og dautan. So kining pag-antos, no? So naay duha ka klase sa pag-antos dai o mga kalisdanan nga ato ang masinati. Dunay mga pag-antos nga kini usa ka test, no, sa Ginoo sa ato ang pagtuo. Panaa po mga pag-antos nga gisinati sa tao nga usa kini ka consequence tungod sa iya mga dili maayong binuhatan. Nga tungod sa iya mga gihimo nga dili maayo muna nga adunay consequence nga miabot siyang kinabuhi. Sa ato pa, no? Kinahanglan sad nato susihon kung unsay hinungdan sa ato ang mga kalisod nga nasinati. Pagsulay ba kini o silot? Usahay ra ba kung dunay mga pagsulay nga o mga kalisod nga maabot sa ato ang kinabuhi, no? Maingon ra pud ta usahay nga pagsulay ra ni, no? Pero di ay silot na o consequence na di ay kadto sa Ginoo tungod sa dili maayo nga nahimo, no? Tungod sa mga sayop o mga sala nga atong nabuhat. So dili na siya test, no? Pagsulay sa atong pagtuo kundi consequence
aron makamatgon kita sa ato ang mga sayop diha sa Ginoo nga angay nato hinursulan og biyaan. So muna no? So tan-aw nato, susihon nato sa matahigayon nga adunay mga kalisod nga maabot sa atong kinabuhi. Tan-aw nato kung unsa kini. Test ba kini sa atong pagtuo o consequence ba kini sa ato ang mga binuhatan? So unsa nato pag-atubang o pag-respond ang mga pagsulay sa ato ang kinabuhi? No? So naipipila ng mga butang nini, ingon nina nga kinahanglan kita nga mapasalamaton. Oh. Give thanks kay mo nay kabuton sa Ginoo ingon sa 1 Thessalonians 5:18. O magpasalamat kamo bisan unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Jesucristo. No? Kung dunay mga pagsulay nga moabot, wa tay lain mahimo kundi pagpasalamat sa Ginoo. Tungod kay nakasabot na nga adunay katuyuan ang Dios luyo ni ining mga butanga. So dili ta magutbot, dili ta magpangutana sa Ginoo, no? Kun dili mapasalamaton ta kay nakasabutas pulo sa Ginoo nga kung dunay mga pagsulay, no, dunay mga panalangin usab nga giandam ang Dios kanato. Diba? And then another thing nga atong buhaton pagkatubang sa mga pasulay, rejoice. Oh, rejoice. Muna ganyan itong ingon, magmalipayon. No? Philippians 4 chapter 4 verse 4. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko paglipay kamo. So paglipay kamo kanunay, that means always, no? Sa tanang panahon paglipay kamo. So di lang maglipay panahon nga maayo ang kahimtang, pero bisan pa sa dili maayo nga kahimtang panahon sa mga pagsulay, maglipay gyapon kay mo na ingon sa Ginoo, paglipay kamo kanunay. No? Kanunay ang giingon always. Wala maingon nga paglipay kamo usahay kung maayo ang kahimtang sa inyong kinabuhi. Kung dili kanunay, that means sa maayo o sa dili maayo nga sitwasyon, magmapasalamaton kita sa Ginoo o magmalipayon kita kanunay. No? Diha sa Ginoo. And then ikatulo, then believe and act on the word of God. No? Kinahanglan nga atubangon nato kana ang mga pagsulay, no, pinaagi sa mga pulong sa Dios o sa mga saad sa Dios sa ato ang kinabuhi. Tungod kay dili lang sa mga material nga butang, no, nga diin kita nagkinahanglan. Ingon ang pulong sa Ginoo nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lang, kun dili mabuhi kini pinaagi sa matag pulong usab sa Dios. So bisan pa diha sa ato mga pagsulay, mao kana ang magligo nato, magdasig nato, maghatag nato og kusog kanunay ang pulong sa Dios. Sa panahon sa atong mga pagsulay, kinahanglan nga atong huptan kanunay ang pulong sa Ginoo. Tuhuan nato o buhaton nato unsay giingon sa pulong sa Dios. And then ikaapat nga butang, panahon sa atong mga pagsulay atong buhaton mao nga we have to cry out to God. No? Psalms 50 verse 15. Tawag kamo kanat mo sa panahon sa kalisod, kay luwason ko kamo og daigo ninyo ako. Kung ano sa Ginoo, panahon sa ato ang mga kalisod, sangpito nato ang Ginoo. No? Dili ta musangpit sa tao. Ano, musangpit na sa tao. But unas tanan, kinahanglan didto kita musangpit sa Ginoo. Diba? Kay ingon siya, kay sa panahon sa kalisod, luwason ko kamo, tabangan kita sa Ginoo. No? So muna ang atong buhaton panahon sa ato ang mga kalisod. Okay, katapusan ng butang ato ang himuon. Mga katapusan nga punto nga ato ang makuha dinhi sa ato ang passage karon mao ning gingon, ang rason sa ato ang dili matukib nga kalipay. Naghiskot kita about the unspeakable joy over trials. So unsa may rason ini? Ngano man makaingon kita niini nga dili matukib o unspeakable joy over trials. No? So atong basahan po sa mga to ang passage sa verse 7. Aron masulayan ang inyong pagtuo sama sa bulawan, nagsulayan sa kalayo aron masayran kung tinuod o dili. Apan mas mahinungdanon ang atong pagtuo kaysa bulawan, nga mawala lang busa kung mapamatud-an nga ang inyong pagtuo tinuod gayud, daygon niya kamo og pasidunggan sa adlaw nga si Jesucristo moabot. Unsay rason ni ana? Kung mapamatud-an pinaagi sa mga pagsulay nga tinuod ang atong pagtuo, nan makadawat kita sa gisaad sa Dios unya sa adlaw nga moabot ang Ginoo. Unsa kan ang mga saad ng sa Ginoo?
Mao kana nga ingon niya kay kita daygon og pasidunggan unya sa adlaw sa pag-abot sa Ginoo. Kung makita sa Ginoo nga tinuod gayud ang ato ang pagtuo nga gisulayan kini niya pinaagi sa daghan nga mga sitwasyon sa ato ang kinabuhi. Nakita sino nga tinuod-anay gayud ang ato ang pagtuo diha kaniya. Tinuod-anay ato pagsalig kaniya, makadawat kita sa gisaad sa Dios. Nga mga panalangin unya sa adlaw nga magpadayag na ang Dios dinhi kanato. Ingon sa 1 Peter chapter 5 verse 10, apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang inyong Dios nga tinubdan sa tanang grasya ug mao'y nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo, maghingpit ug maghatag kaninyo kalig-on kusog ug sukaranan nga dili matarog. No? So human unya sa ato mga pag-antos sa mubong panahon, mubo ra lagi ang ato ang mga pag-antos kay molabay ra man kini. Ingon ang atong Dios nga mo'y tinubdan sa nang grasya ug mo nagtawag kanato nga unya human ining tanan iya kitang hatagan og kalig-on og kusog og sukaranan nga dili matarog. So pinaagi sa pagsulay mo mahimo kita lig-on ug mahimo kita nga makabarog nga lig-on. So Romans 8:18 ingon pa ni Paul, alang kanako ang mga pag-antos karon dili ikatandi sa maayo kaayo nga kahimtang nga maangko nato unya sa umabot. Si Paul ingon siya nga kini mga pag-antos karon nga iyang gatuba malumantaw sa mga pag-antos ni Paul samtang naa pa sa dinis kalibutan apan ingon siya nga kini nga mga pag-antos karon dili kini ikatandi sa maayo kaayo nga kahimtang nga maangko nato unya sa umaabot. So mao kana nga kun masabtan lang gyud nato ang katuyuan sa mga pagsulay sa ato ang kinabuhi, makaingon gayud kita nga kini nga mga pagsulay nga naghatag kanato sa dili matukib nga kalipay labaw pa kaysa atong pagsulay, no? Or the unspeakable joy over trials. Una nga kinahanglan nato nga masabtan pag-ayo unsay katuyuan niini nga mga pagsulay sa ato ang kinabuhi. Pero nag-antos man ta karon pero ingon si Paul nga kining ato pag-antos kung ato ning atubangon ug ato ning malatas, no? O dili ta mo atras no sa ato ang pagtuo sa Ginoo, makadawat unya kita sa mga ganti sa Ginoo. O ingon pa niya nga dili ikatandi ang mga butang giandam sa Ginoo kanato unya sa umaabot. Praise God, no? Salamat sa Dios sa iyang mga pulong nga iyang gipaambit o gipaabot kanato karon. Kay mag-ampo ta. Ginoong Dios, daghang salamat sa imo mga pulong nga among dadungog karon. Hinaot pa unta nga kini naghatag sa matag usa sa dugang kahibalok kalabot sa mga pagsulay nga miabot o moabot pa sa amo ang mga kinabuhi. Ako nagaampo nga niining timbok semana, ikaw magauban kanamo diha sa among mga pagsulay o maghatag kanamo sa gahom sa pagsagubang niining tanan. Tabangi usab kami o Dios nga matapos na kining sitwasyon nga among nasinati karon kalabot niining COVID-19 aron mabalik na sa normal ang tanan, labi na sa among mga kalihukan sa simbahan. O Dios, akong gisalig kanimo ang matag usa, manalipdi ug ampingi kanunay gikan sa kadaot niini nga virus ug i-provide ang tanang panginahanglan sa imong mga katawhan gikan sa financial, material, physical, emotional ug labaw sa tanan sa espiritual. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, tanan dungog ug himaya diha lamang kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang grasya, kalinaw ug panalangin sa Dios magauban kanatong tanan. Amen.